O sige. Karon, ang atong buhaton, tag-ano ninyo kung unsa nga number paunhanay mo, then ang dili katag-an, butangan og Uling. uling. So, sige. Unsa ni nga number ha? Lumbaan na jud kinsay una. Dili, lumbaan na kinsay tag-an. Six! Sige. Diri kay pildi man mong duha, butangan ninyong nawong og uling. Pildi man mong duha. Manggambay Pang tahali sa pambe. Sige. Abtik jud mo, timan jud ninyo kung saan nambera. Sige ha, abtik jud. Hoy, si Jason una, oy. Pangpiyambi na plan. Dungan, lamanggod. Dungan, lamanggod. Oh, butong tagol. Sige, si Wak na, tulo na gyud sila na ikuan sa nawong. Okay, hait ko. Tulang mo nagtahal pang. Jisril. Ay, si Jisrael day. Daog man day si Andy si Samson. Ikaduwa na. Temsa. Ramay sa banuan eh. Sige, next. Jacob una. Pildi mong duha. Naku! Alam. Sige. Ay ninyo girisa kay para mahibalaan ako kinsay daog. Sige. Next number. Diha mo lingkod. Tiring. Ano upat na? Tiring. Upat na rin. Upat na. Sige. Ayun, isa. Ayun ninyo irisa. Magsulat sa kodaan. Si Jason nga. Kami dungan. Ala, dili oy. Dili lang gidongan. Sagdi lang ko. Ayaw na mag-apila. Adjo. Bi, sige na. La, lupig man mong Jason. Oy, nga grade 1, oh. Grade 1. Si Jisril, grade 1. Yang mulingi, mangkot siya, mang. Dili, oy. Mulingi, Sige na. Na, Si Jason, ayaw magliw. Si Jason nga. Very good mga si Jason, oy. Hindi, siya kita. Bungot. Ayaw ninyo girisa. Sabi na. Wala si Jason gamay pa kaya ha. Wala na. Wala pa man siya good. Wala na yung diri, oh. Sige na. Ready na. Jacob una. Sige, next. Pendam jud mo kay Ready, 1, 2. Dongan mo, dongan. Siya ready, Leo. Sige. Next. Bida. Sige na.
Jason una. Ayaw mo. Buot-buot mo ang ka. Ayaw, iri sa son. Di ba kayo ni mo agipag? Wala mo. Di man mo agi. Kana daw. Ayaw, ma'am. Tumanan. Oh. Ali na son. Abti ka gini son. Ayo, ako ra lagi dili pwede ka mabutang. Sige, nana ready na. Dito lingkod mo kaya ang dili mo tarong og lingkod apil de. Ready, 1 to. Ikaw dyan mong duha ni Jason. Apti ka gin Jason. Apti ka si Jason bang ay. Lupigon mo nun si Jacob na yate. Aptik mo kay si Sonson. Kane, di na ni sila kabaluan ni si Jacob ni kabaluan ni. Silang doon ni Jacob, Jason. Hindi din. Alin na. Yung bungot diri. Bungutan Diri ismog di. Diri ismog dito kuson kay di ka makita. Okay na. Sige, gagmay na lang kay malugi sila o grade 1 pabaya sila. 11. Sige. Si plaster na diha kay para tan-aw dayon mo. Sige ha. Ay, nagdungan magduha. Siya mo ulahin. Yung bungutan na. Sige, abtik Judson. Sige. Bungutan na diri. Bungutan. Sige na. Ay sige, tabi diha. Ulahin mo duha, ulahin mo. Ben. Tarong. Ayaw gikapa kay para dili ma-erase. Ay, nga naman di bungot na lang. Si Sonson pod. Ay, wala pa. Muna din. Sige, sige na. Ayaw, Son. Ayaw kay magkuhan diri. Ready? 1, 2. Ulahi mo duha, ulahi mo. Bungot, bungot. Ali na, Son. Hindi ba yan ka? Ambi ba? Alina, sige next. Katawa sa kigibungot ang dua. Tarong nga gyud kay basig bunguton pod karon. Sige. Ready? Lingkod og tarong, lingkod lang. Nara oh. Ay mo duha, bungot. Alisa diri. Ano na unsa man na ulahi manggug ka, ilangan og diri dool diri. Sige ba? Sige ba? Ganahan ang mabuan.
Tiguan! Tiguan! Sige na. Malamang, kukuha na sa kuha. Wag. Sige, nana. Oh. Bantay. Nay! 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 Ulahi gyapon mong duha. Nay! Asan mano do? Makita mo na diri sa video lahi mangyud ka. Alangan po do. Binuangan ta ka. Dari pa daw. Nawala inyo gagwapo na mo namang unggoy. Dapat nagkatid mo na. Suko, Sige. suko. Tanawa. Nabungot. Balik! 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 Balik!